Congressman Paulo Duterte mialma sa matud pa People's Initiative Movement nga giingong gipangunahan sa usa ka party list representative sa Davao City. Kini human gipapirma daw ang mga taga Barangay 76A sa Davao City og petisyon kalabot niini. Ani ang report ni Jandy Esteban. Kining mga residente sa Barangay 76A sa Davao City nga nahinabi sa GMA Regional TV, miingon nga daw dunay gipapirma kanila alang kuno sa ayuda, apan wala daw gipasabot para asa ang ayuda. Gipangutana nako para sa unsa ni ana man ang nagpapirma na kani ayuda ni sa gobyerno gikan nig Manila nya ang gisugo daw ana ang PBA. Ang ilahang papirma, ma'am, isulat imuhang pangalan ug ang present number man pirmahan nimo. Asa man mo gipapirma ato, gibalay-balay mo o gitapok mo? O gibalay-balay yun eh. Giinan ko ni Purok, putong ni ato siya adto ka sa balay kay naa dito naay kay diri ba daw ko ni butar, ingon ko oo, dugay na, pila ka years na siya. Adto ka dito kay na kay pilapan dito na kay pirmahan. Para asa daw? Ayuda daw to gikan sa gobyerno. Ikaw pud nay. Oo. Pirma Ganahan mi sa balay, ganahan jud mi sa balay. Pirma pud ka pod. Pirma pud mi pirma kay pud ayuda mi. man pud daw na. Kay ayuda lagi. Nakaabot na kini kang Barangay 76A Kapitan Robert Olan-Olan butang nga iyang gikapungot. Kinalang gihimo karon nga massive nga signatures na pag precinct number, signature sa mga tao, pangalan, full name, unya ilang gipaluko ang mga tao nga kuno tupad ni ay AICS kining financial assistance, oh. So di ba panluko man na sa mga tao? Don't tell me matagaan na. Kini daw ang papel nga gipapirma sa mga residente. Ang nagpasiugda daw niini mao ang PBA party list nga gipangunahan ni Representative Margarita Migs Nograles. Usa di ay kini ka petisyon aron amyendahan ang Article 17 Section 1 sa 1987 Constitution pinaagi sa usa ka People's Initiative Movement. Anong ipagi man nato og hatagaan nato og ini assistance, food assistance? Mayroon ta og gipasabot pod sa mga tao nga kini charter change ni. Wala man gitabunan nilang letterhead. Tapos karon papirmahon. Unya tagaag stab. Kini kuno nga claim stub ang gipanghatag sa mga nakapirma na. Ay isa akong gipadakop karon gikan sa Bilosa. Gipablatter na ako dito karon. Gidrag pa nila akong pangalan nga ako kuno yung nagsugo sila. Pero come on, naabot diri sa akong opisina, PBA gyapon ang nagsugo sila. Si First District Representative Paulo Duterte supak sa maong gitawag nga People's Initiative Movement sangnit dili kuno kini tingog sa katawhan kun dili sa pipila lang. Kapin 2 billion pesos daw ang gitanggal sa National Expenditure Program o NEP budget alang sa Davao City First District. Sa 500 million pesos nga habilin, nakaalokar na ang 300 million pesos niini sa DPWH building project. Busa anaa na lang sa 200 million pesos ang budget alang sa mga Dabawenyo karong tuiga sa District 1. Wa usab daw siya mahuraw nga makuhaan ang iyahang pondo para sa iyang distrito. Apan ang makaluluoy daw mao ang mga tao nga mibutar kang President Ferdinand Marcos Jr. Duna sab daw siya nadawat nga impormasyon gikan sa matud pa reliable source nga gihangyo na ang mga senador nga dili na mohatag og proyekto sa iyahang distrito. Giawhag sab ni Congressman Duterte ang mga Dabawenyo nga dili ibaligya ang mga pirma o boto bugti lang sa 100 pesos o 10,000 pesos. Gikuhaan sa GMA Regional TV ang bahin ni Representative Migs Nograles apan wala pa kini mihatag og pahayag. Hinuon magpabiling abli ang GMA Regional TV sa ilahang tubag. Samtang sumala sa usa ka political science professor nga ugaling mapamatud-an kini usa kuno kini kapag pangilad sa katawhan. Now, if that is the case, hindi ito authentic na people's initiative, no? Kasi may halong panloloko na to. 'Di ba? So bakit hindi na lang nila i-explain, no, kung ano yung papalitan nila sa Constitution, and then with that, no, tanong nila yung tao kung gusto talaga nila ng people's initiative and yun, no, pwedeng doon na lang nila makuha yung consent of the people. Pero Through a referendum. Parang gano'n, no, parang referendum ang labas. Pinaagi sa People's Initiative, mao daw ang pinakadugay nga pamaagi o proseso aron usabon ang konstitusyon. Itandi sa Constituent Assembly o Constitutional Convention. Apan dunay direct participation ang katawhan pinaagi sa People's Initiative. Start naman kasi ng people's initiative is kailangan muna natin yung numbers, di ba? May required number kasi siya, no? Once na makuha na natin yung required numbers, diyan na tayo gagawa, no, ng ating proposal, ano ba yung mga papalitan natin. And then pag meron na tayong proposal, may draft na tayo, doon na ngayon papasok yung plebiscite, no? Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.